Dagan ka! Bungal! Yo! Pilihan ko rin nyo! Bala, gulubri na! Bala mo! May hapon yung tanan diya mga ga, another day, another life, another blessing na busong tanan. Karon ang ika-86 nga atong adlaw naman. Nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Karon nga dagan mga ga kay duol lang mino kay katong last na mong dagan katong 21 km daghan kita gipamati to sa lawas. All good sa to siya. Kaya na to mo survive og half marathon. Karon kay kuha lang sa balik ta og slow run. Karon gabi na pero di mahadlok og gabi kay may mga trabaho. Mare mga kurso nada. Nay kurso pero way nada. Murag sakto gid siya to dapita. Wala pa ko talaga no. Anong masuko mo sa mga may trabaho? Wa may gibuhat. Di may maglangay. Kay gabi na. Dito na mi. Wigo. Tugay ka tasing motor na kay bugno kay banahan. Bugno kay no. Murag yung mga reply. Wala gini ni reply. Uy, wakwak ka. Kita iwak-wak ron buang. Gua pud wak-wak ko. Gua po tahun. Gua pohon deh. Gua pohon. Dagan ka! Bungal! Ikaw ko rin bunalan. Di makamudyak ka! Nalampos na mo ang sagkaon nga part sa mong ruta ron mga ga. Lugsong nami. Sige na ka po ay. Bakit? Ya, di ka po ay ga. Yo! May labot! Kasi di ay hadlok pa. Buang nga ng lugar mga ga. Kanang nga ang mga lugar punyatariya. Kung mao na ginami sigutan hadlok gid tao pero di na nga hadlok kana kay mo dyan ikuan reality nga dito ang likayan. Kita tanan maabot kita diha pero magampo lang sa tanga. Di lang sa karon. Ipalayo lang sa diha. Kay wala pa ta kita sa tong liwat. Og maminyo ta. So ganahan diha basin. Ganahan mo skuha. Pilihan ko rin nyo. Please na ni. Kaya makaulit na lang. Hadlok ka. Hadlok ka pero wala na reaction. Kita mo pa bitaw. May bagong open dulo. Buy one take one. Buy one take one, di ka mabil ka? Bawal ang promo. Barat. Bala, gulubri na. Bala mo. We are all afraid to die. But we must be ready. Kay someday. Tara kita pa dong. Wala ito lang. Huwag kayo mabatos to. Gaga. Live life. Tomorrow is the promise nila. Okay. Not the time. Munang promises are meant to be broken. Hindi harus sumpah. Nakasiruwa mo to. Oo, kita. Oo, nangigugmakan ako. Abak rin. After nagdagan mga gaya mo kalimot og cool down kay para likay sa injury. Akaw na kay ipamplatan. Ga, hangin ga. Lahat ay wala sirado na habang. Siguro kitang tanan mga ga di ta ready atong apaway no. Pero always be ready lang kita ni kay wa man ta kay bawo kung sa mahitabo. Unya, dawat na atong kamatuoran nga mahitabo na siya. Ampo lang ta permi nga tigaan patag taas sa kinabuhi no. Nya mabuhat pa nato atong mga gusto og matuman ang atong mga pangandoy diri sa kinabuhi. Dito sunod di kayon mga ga. Dito sunod ako nga vlog, Ganoy TV, Anay Out, Bunal. See you.